Ash Wednesday timaan sa pagsugod sa kwarisma nga nagpahinumdum sa pagpuasa, pagtabang o pag-ampo. Kini ang nahimong pahinumdum ni Archbishop Martin Sarmiento Hawawa DD ato sa episode sa pamalandong karong adlaw sa Ash Wednesday nga nagsugod ang panahon sa kwaresma, ang 40 kaadlaw sa paghandom sa pagpasakit, kamatayon o pagkamanhaw ni Ginoong Hesus nga nagdala sa hagit sa matag usa sa pagpuasa, pagtabang o pagampo. Sumapa sa arsobispo nga amaw nga timaan sa pagsugod sa kwaresma nga nagpahinumdum nga puy-an ang pagkamampuon, kinabuhi sa pagkamagyatagon, kinabuhi nga naghimo tungod sa naghimo sa pagpuasa sa 40 kaadlaw tungod kay ang 40 kaadlaw makahuluganon man nga numero diha sa kasulatan. Dugang pa sa arsobispo ang ay hinumduman sa matag matuod nga pagdawat sa badlisa karong adlaw nagpasabot kini nga dunay katapusan ning kalibutan nga ang tawo gikan sa abog ug sa abog usab bumalik. Busa may nugdanon nga paghinusol sa mga kasalanan ni bisan pa kadtong wala makadawat og bandi sa abog sa ngalan nga usa ka Katoliko Romano giawhag og gihapon kini nga magpuasa og dili mukaon og karne o abstinence sa panahon sa Miyerkules sa Badles o sa Biyernes Santo o sa matag Biyernes sud sa Kwaresma ginasig sa pagpuasa apan kun ang matag Biyernes sa Kwaresma dili kalikayan nga makakaon og karne diha usab mahitabo ang Corporal Works of Mercy nga nagpasabot nga tugbangan og pagtabang ngadto sa mga nagkinahanglan. Kaya si Bahad strikto man sa pagdili sa pagkaon og karne panahon sa Biyernes apan karon giatagan og tugbang kung makakaon og karne sud sa Biyernes sa Kwaresma, mausab makini ang tubangan o pagtabang sa mga nagkinahanglan o Corporal Works of Mercy. O sa dinini, ang pagpaygayon o pagpuasa aron nga makatabang ngadto sa mga kabataan nga dili kasarag sa pagpalit og pagkaon o sa mga nanginahanglang mga kabusa. Ano yung tibig kamaypayag sa nagunang magbalantay sa Archdiocese sa Osamis Most Reverend Martin Sarmiento Hawawa DD. Usbon ko, almsgiving, prayer, and fasting. Importante kaayo nga mo ato kining puy-an niining season of Lent, Kwaresma, nga kita mas pa nga muhimo nga makatabang sa mga kabus, mas pa nga kita magmaampuon, mas pa nga kita muhimo og puasa. Usbon ko ha, ang tripod, ang haligi sa ato nga Kwaresma mao ang almsgiving, prayer, and fasting. Sa Binisaya pa, ang pagkamatinabangon sa ngadto sa kabus, ang pagkamaampuon, ug ang paghimo og puasa. Mao kini ang ato nga kinaiya nga buhaton puy-an sulod nining Kwaresma. Busa ginasig ang mga matuod karong adlaw sa Ash Wednesday nga magpabadlis sa abog kay kini timaan man nagpasabot nga ang tawo gikan sa abog ug sa abog usab mobalik nga nagpahinumdum nga maghinusol sa mga kasalanan aging pagpaygayon dining pagsugod sa Kwaresma. Alas sa DX diri sa Manang Radio sa Siba, W. Manuel Lorod Kini G. Herdan ang sa nagbayan.